Maski pakusgan karon sa OWA Region 11 ang pag-report sa problema o kahimtang sa mga overseas Filipino worker pinaagi sa usa ka programa aron maaksyonan kini dayon. Ang detalye sa report ni Jandy Esteban. Maski pakusgan sa OWA 11 ang ilang programa alang sa mas paspas nga pag-aksyon sa mga problema sa overseas Filipino workers o OFW. Pinaagi sa regular nga pagpahigayon sa parokya ng OWA sa barangay sa Davao Region. Sa mga programa makikoordinar ang OWA 11 sa LGU o barangay officials aron sila na mismo muadto sa matag barangay diin mapaabot sa mga paryente o banay sa OFW ang problema o concern niini abroad aron dali kini matubag pati na ang concern sa ilang pamilya. Idalit sa OWA ang mga serbisyo sama sa welfare assistance, livelihood and reintegration programs, skills and capacity development, scholarship ug educational assistance ngadto sa pamilya sa OFW. Kini depende sa pagsuta sa problema nga gipaabot kanila. Ang regional office nagahimo ani nga mong pagadto mismo directly sa barangay in coordination with our local government unit, barangay officials. Natay mga problema sa itong mga OFWs na dili dayon mapaabot sa office na mudagan pa o mga duha o usa ka bulan usa ma-raise ang mga concern diin sa among part medyo na to tungod kay basig nanay mga dili maayong mahitabo sa tuwang mga OFW overseas nga wala lang ginabali sa ilang family. So para mas mapadali ma-address ang katong ilang concern, gina-adto na nato, gina-inform na nato sila through ani na mga program. Gawas ni ini pwede ra pod nga manawag pinaagi sa 24/7 nga hotline number 1348 aron dili na kinahanglan pa moadto sa ilang regional office. Pwede sab manawag diretso ang mismong OFW sa mong hotline. Kini usa sa mga pamaagi sa ahensya na mapaabot ang concern dili lang kinaagi sa social media through Facebook nga pag-post sa mga problema, pero para directly ang family makahatag og impormasyon sa mga problema o concern. And ang usa sa mga nindot ani nga maong hotline number tungod kay mismo sa OFW pwedeng makahatag sa iyahang side para mapaabot ang iyahang problema. Sagad sa mga madawat nga reklamo sa mga OFW, katong nga mga OFW gikan sa Middle East mahitungod sa walang isweldohan ug pagmaltrato. Kauban si Jojo Solarte sa kamera, si Jandy Esteban para sa One Mindanao.